pagpamalandong o pagkat-on karon sa pulong sa kinabuhi nga atong nadungog, ilabi na sa atong Ebanghelyo mga igsoon, ang atong Ginoong Hesus naghatag natog sambingay, pagtudlo kanato kung unsa kita mahisama, kung unsa kita mahisama, kung kita mahiusa kaniya o mahimong iyahang mga tinun-an. O gani kining mao nga sambingay nga iyang gipasabot unsa ta mahisama mga igsoon, mao gyud ni ang iyahapong gibuhat dinhi sa kalibutan. Sa ato pa kumo ni gibuhat sa magtutudlo sa gisundan so ang mga tinun-an ug mga sumusunod mao pud ang buhaton, dili ba? Muna mga igsoon, una ato launang balikon ang pagdawat sa kamatuoran nga kining kalibutan nga atong gipuy-an napukan ni sa kaaway sa Dios. So nay kaaway ang Dios ang Yawa. Yang kining kalibutan nga atong gipuy-an napukan ni siya. Mao bitaw na nga ang Yawa, ang kaaway sa Dios, buot niyang angkunon kining kalibutan, pinaagi sa pagpalapnag sa iyang mga bakak o sayop nga pagtulunan aron ang kabuhatan sa Dios nga nagpuyo ning kalibutana dili mo ila o dili magkinabuhi sa kamatuoran sa pagkabinuhat sa Dios. Mobita na mga igsoon nganong ang kunon man sa Yawa, kay ang Yawa mga igsoon kaaway sa Dios, dili man na siya makabuhat sama sa gibuhat sa Dios. Only God can create. Muna atong dawaton nga kamatuoran mga igsoon. O gani, ang tanan nga binuhat sa Dios, pulos mga maayo, wa gyoy dautan. Pulos maayo ang kabuhatan sa Dios. Nga di lang maayo, beautiful pagyud. Kay maayo man, gapasabot, mga nindot mga igsoon. Ngano man, kay ang Dios mo may tuburan sa tanang kaayo. Unya ang kaaway sa Dios, mo lagi ni atong sabton nga ang kaaway sa Dios, siya mao'y antithesis sa Dios. Na magyud sa antithesis, opposite ba? So kung unsa ang Dios, unsa iyang buhaton tanan, iya ginantubangan opposite sa ato pa. Kung ang Dios mao ang tuburan sa tanang kaayo, unsa man ang kaaway sa Dios as opposite. Unsa may opposite sa kaayo, di ba dautan o kadaot? Mao nga ang kaaway sa Dios, siya pud ang tuburan sa tanang kadaot o dautan. Muna iya pagbuhat ra gyud sa mga pagdaot sa mga nindot o mga maayo nga buhat sa Dios mga igsoon. Mabitan na istorya ba nga mayon nga kung ang Dios magbuhat pulos maayo og nindot, ang Yawa pod og magbuhat pulos pod ngilad mo ng mga balbal, mga tikbalang, ingon ana. Nya kung ang tawo kay di man ta makabuhat, ug mabuhat ang tawo mo nang atong mabuhat robot. Manataw niyo ng robot, walay feelings. Di pod kauna-una kay programming ra ng atong giung ginahunas robot. Ang robot di nakabalo mo na-una. Ngunang truth is, kitang mga tao di kita kabuhat og tawo. Munang ato gyud ang ibutang nga kamatuoran dinhi nato mga igsoon. Mao bitaw na nga pagpaila pagpadayag sa kaaway sa Dios dinhi sa kalibutan ang iyang mga pagtulunan nga bakak og sayop, makita kaayo na sa mga produkto, mga panghitabo sa atong kalibutan. Nakita na to unsa ta kagubot karon na daghang kaayo nga mga pagbati nga dili maayo, nga dili unta angayan, nga ania nato, pero naa nato. Mo bitan na mingon ta misud kining atong kultura ba nga gipadayag, nay si kultura kana ba mga pamatasan ba o mga binuhatan, kini atong pamatasan o binuhatan mao ni siya ang buhing saksi. Mao ni ang makatug-an nato kung unsa nga espiritu ang gahari dinhi kanato.
Mobitaw na nga ko ng atong mga buhat o kinayang ipakita mga maayo ug namunga og mga maayo kaayuhan sa atong katilingban. Muna miingon ta nga ang Espiritu sa Dios nga mao ang tuburan sa talang kaayo mao ang nag-influence kanato. Pero kung ang atong mga binuhatan o kinayang gipakita ang produkto kadaot ang nahimo, mao ni nagtug-an nato nga ang kaaway sa Dios mao ang nag-influence kanato mga igsoon. Mawitang it is very important nga atong tan-awon kat-una nato ang mga panghitabo sa ato ang kinabuhi, panghitabo sa atong katilingban, what culture ang ni proliferate dinhi kanato. Kay mao na sila ang makatug-an mga igsoon on whose spirit kita nagpa-influence sa atong kinabuhi. Mabita na mga igsoon sa dakong gugma sa Dios mga igsoon, dili siya buot nga ang iyang kabuhatan nga napukan sa kaaway magpabilin nga napukan o mawala ta sa hingpit. Dili siya buot ana. Mao na nga siya dakong gugma, siya nagpakatakos pagpakatawo. Pinaagi sa atong Ginoong Hesus munang Emmanuel, aron nga pinaagi kaniya ang kalibutan nga napukan sa kaaway sa Dios kinsa ang kangit-ngit nga pagtulunan sa kaaway sa Dios mo'y gihimong kahayag madanagan sa tinuod nga kahayag. Mobita nang miani atong Ginoong Hesus nahimo siyang kahayag sa kalibutan. Ug munay gingon nato katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit nakakita og dakong kahayag. Mao na ang atong Ginoong Hesus pag-ani niya, so nahimo siyang kahayag. Galing lang atong sabton mga igsoon nga wala malipay ang mga hanib o mga kaborks o alalay sa kaaway sa Dios sa kahayag sa Ginoo. Nganuman kaya iyang kahayag guys good magkamatuuran. Unya kung naa na ang kahayag unsa may tabos kangit-ngit madanagan ug makita ang mga binuhatan nga dili mao nga gitaguan sa kangit-ngit mga igsoon. Munang wala malipay sa iyang kahayag. Na atong balikon ha kay mabisto man. Pero good mga igsoon, kunuhay gatabang-tabang, hatag og mga abuloy, pero di ay pananom-tanom para sa sunod eleksyon. So dili tinuod nga pagtabang, kaya ang mga tao gihimo naman nga paralitiko. Wa man tagai nga ma-empowered aron nga makabarog sa iyang kaugalingon, aron nga mga tao magsigyango kanunay kanila. Mao na nga umusulti nas tinuod, ang nagsulti sa tinuod mao'y sayupan, mao pahingilad. Munay nahitabo sa atong Ginoong Hesus. Nahimo siyang hilad sa kalibutan tungod sa iyang kahayag nga gidala. Mobitaw nang giunsa siya sa kalibutan, gisakit, gibutang-butangan sa tanang butang-butang dili mao. To the extent gilansang sa cross gipatay. Tumong aron nga iyang kahayag mapalong. Pero lagi mga igsoon kaning buhat sa atong Ginoong Hesus, buhat man sa Dios, di man buhat sa tao. Munang bisag na patay nila ang Ginoong Hesus, apan ang iyang kahayag nagpadayon man pagdanag sa kalibutan ug hangtod karon. Sumuod na atong Ginoong Hesus, may nahimo siyang kahayag. Unya sa paghimo niyang kahayag, pagtug-an niya sa kamatuoran mga igsoon, tumong aron paghawas nato gikan sa kangit-ngit sa kinabuhi sa kalaglagan, muna nga ang maong buhat day is mao ang preservation
gisalbar ta niya, gipreserve ta niya gikan sa total annihilation, sa atong pagkahanaw sa hingpit. Gipreserve ta niya. Mabitaw na nga iyang pagtulunan na himong paglaom sa tanan nga nakadungog og mituo kaniya. Ngunang nahimo pod siyang asin, mga igsoon. Nahimo siyang asin. Unsa man ang asin? Di ba mo preserve pod na siya? Munang aron nga di makakaon na tag isda, bisag uskabulan na, butang asin, balag parat ng una. Nya, unsa po ng asin, mga igsoon, sa atong pagkaon, maglungag mo, mamutang mo asin, naibutang na yung mga panin yung lutuon, butang asin, wala. Naa. So nga nung mamutang mamug asin, aron, mulami, sa guning lamukan ni bayi man siguro ni. Sig panghalok. So, muna mga igsoon, no? Di ba? Maglungag ta, butang asin, nga butang asin, aron mulami. Ngano day og mawalay lami, layhan ta mukaon dili. Di ko ta layhang mukaon. Muna butatok asin aron mo lami, unsay tumong aron layhan ta mukaon, dili ba? Ingon sa ni anak mga igsoon atong kinabuhi. Kung mawa na gani tay lahay, wa na laming kinabuhi, layhan patang mamuhat. Di ko ta layhang mulihok-lihok, bahala na mo diha kapoy. Kaya wa na may lahay. Munang wa na paglao, mga igsoon. Munang tanawa, mga tao gani nga mawa naglahay, mawa na lami nila ang kinabuhi, magpasagad na lamang. Wa na paglaom. Munang uban, malulong na sa masamang bisyo. Mo result na sa illegal drugs. O dili, mahimo ng alcoholic. Ug dili mag-wild na bisag unsa na lay buhaton. Desperado ba, mga igsoon? Muna ekspresyon sa mga tao nga wala na paglaom. Desperado sa mga pangitabo. That's why Christ came to give us hope. Nga mintas tantong may kinabuhi pa. Kanunay-dunay paglaom. Nga diin ang atong sabton na ison, every moment nga moabot sa atong kinabuhi, every other day, every future nga ma-realize nato is always an expression and a sign of hope. Paglaom, mga igsoon. Mao na nga kanang asin, mao na siya gahatag nato palami. Munang tila nga ni ani siya aron nga mubalik ang kadagaya kalahay sa atong kinabuhi, mga igsoon. Pero mula gini ang pangutana mao man ni nakasulay mo ingon nga lami nga wa ninyo tilawi. Maing buntag. Nakasulay mo ingon nga lamia kaayo ning pagkauna nya wala ninyo tilawi. Nakasulay mo, anak? Wala. So, ingon-ingon ka nga, lami, nyawa ni mo tayo walawi, kapakaroon ingnon lang ka, imong giuwat, imong kaugalingon. Am I right? Muna nga rin makaingon ta nga lami, tilawan na to. Mabita ni dakong pangutana ro mga igsoon. Nga naman nga daghang kayrong kapabunyag mo ingon nga Kristiyanos, pero wa man musulay sa pagtulunan ni Kristo. Unsaon na to pagkatilaw, unsaon to pag-ingon nga lami ang pagtulunan ni Kristo kung di na to tilawan, di na to sulayan. Am I right? Kaya nga no, kaya pagtudlo pa lang na to, muna pagtulunan ni Kristo, wa pa ganit tilawi, gitudluan pa lang ta. Doon na naman tayo resistant. Kaya mo man ang konsayawa, mga igsoon, mo resista. Gasige na tagbagulbol. Lisura po ning pagsunod ni Kristo, oy. Nya, pangutanon nimo, nya, nisulay kag sunod. Kaningon makang lisod. Pananglitan, mangutahan na ta,
Unsa man ko'y pagtulunan ni Kristo maisod nga lisod kayong buhaton be pananglitan unsa man. Lisod nang iyang giingon pasaylua ang nakasala kaninyo. Lisod na siya. Lisod gyud na mga igsuon, tinud-anay nga istorya. Lisod gyud na siya kun ang naghari nga pagtulunan nato iya sa yawa. Unsa nga pagtulunan na sa yawa maisod nga niya nato. Kana bang yun? Nagani magbuhat og daotan ninyo, balusi ninyo, balusi. Kaya kung di ninyo na balusan, daog-daogon ramo. Kung di ta kalingkawasan ang pagtulunan na mga igsoon, di yun ta makapasaylo. Pero kahibudngan, di ba? Ambot o nakasinati ba mo ani? Dunay mga tao, mga igsoon sa atong kinabuhi nga gaan rago kay atong pagbati nga mupasaylo nila. Would you agree with me? Bisag kapila na sila nakasala na to nga grabe kaayo nga gabagulbol ta nga gahilak ta tungod sa maong nga binuhatan nila, pero makakita na kitag muduol nila pagkadakuas atong ngisi abot yung dalunggan. Kasulay mo ana? Pero anong naman po yung mga tao nga di rago kalayang mo pasaylo unsay nakalahi nilang duha. Wa mo kapangutana ana? Why? What is the difference? Sumuna mga igsoon, atong sulayan kuno. Mabitan na ningon atong Ginoong Hesus sa atong ebanghelyo ron. Kamo ang asin sa katawhan. Sa atong papinaagi nato sa atong pagtuod ni Kristo, atong ma-preserve ang atong pagkakatawan, the culture of humanity. Nya kita po sa atong pagpanikamot, pagkinabuhis, pagtulunan ni Kristo, makahatag putag mga pagdasig sa ubang mga tao. Pero mo ni gingon sa atong Ginoong Hesus, apan mag-unsa man ang asin kung kinikawad-an na sa iyang kaparat. Wala na kapuslanan. Dili na respetuhan. Ilabay na lamang og tunob-tunuban. Wa na respetuhan, di na respetuhan. Wa na may lami. Dili ba? Muni na hitabo rong panahon na. Mga Kristiyanos dili na respetuhan sa mga mapahimuslanon nga mga politicians. Sayon-sayonon ra pag-ihap pila ka buok, di sayon-sayonon ra hatag og kwarta. Unsay pagtuon nila ni mga tawana, mga ulog-ulugan, mga hayop nga dunay presyo. Animals lang ang mapalit mga igsoon, ang tao dili. Pero manganong mao man ni ang gibuhat karon, kay mismo ang mga binunyagan nawala naman ang kaparat sa ilang kinabuhi. Kay sila mismo di man mo respeto sa dignidad sa ilang pagkatao, kay mudawat magyug kwarta panahon sa eleksyon. Mo na nga kung magpabilin ta sa sayop nga pagtulunan mga igsoon, ang pagtulunan sa yawa mo'y magpabilin din nato, mawala ang kaparat sa atong pagkatao. Nakabalo mo, kanang eleksyon, mga igsoon mo na preservation sa atong community. Unsay gi-preserve ana, nga unta panginaot, pinaagi sa pagbutang natong Pangulo, dili ta mabungkag, dili ta magkabahin-bahin. Nga unta pagbutang natong Mangulo natos katilingban, ang atong katilingbanon nga mga pangandoy ug tingusbawan atong makabot. Pero unsa may nahitabo? Daghang nakalingkod din na ang ilang kaugalingon na may gitan-aw. Pero nganong naingon ani man
Kaya ang mga tao nga gabutang nila gasulat sa ilang ngalan, kaugalingon raman po'y kitanaw. Kaya nawala man ang kaparat, mga igsoon. Muna, if we will not be respected, it's because of us. We don't learn to respect ourselves. Munang isip mga Kristiyanos, gibalik ang atong dignidad sa atong Ginoong Hesus, mga igsoon. Muna gitudluan tanas kamatuoran. Maubitaw na nganingon po siya nga, kita mao ang kahayag sa atong pagkahiusan niya, nga naman. Kaya dinita gipasabtan nga ang ato dahil kinabuhi sa pagkabinunyagan, our Christian life, dili private life, kanabang ako ani, na bahala na yu, manimba mo sa dili, inyuhan na, basta ko musimba ragod ko, kaya ako ani. Dili ingon ni anak, mga igsoon. Ang atong Kristohanong kinabuhi, mga igsoon, ato nga exclusive ni din sa atong katilingban. Dili ta makaingon nga Kristiyanos ta, kundi na to ipadayag ang miti sa kinabuhi ni Kristo, pagtulunan ni Kristo din sa atong kinabuhi. Muna nga ato nang ipadayag, ipakita. Mo bitang naingon si Santiago, mga igsoon, usa siya mga tinunan, usa iyang giingon, pagtuo gani nga dili inubanan sa maayong buhat. Unsa klase sa pagtuo? Pagtuo nga patay. Meaning samara nga wala tay pagtuo. Mabita na mga igsoon, in the first reading nga gikudto sa basahon ni Propeta Isaías, naklaro to nato, no? Unsay giingon dito nga pinaagi ni Propeta Isaías, unsay giawag sa Dios sa iyang katawhan, piniling katawhan, nga magkinabuhi kita sa katarong. Kay kung maningkamot ta nga magkinabuhi sa katarong, mahimo tang kahayag sa kalibutan, mahimo tang kahayag sa atong isig katao. Dili ba mauman kini ang gipasabot sa atong ebanghelyo karon, mo gipasabot sa atong Christian life? Pero asa man ta magbase sa atong katarong? Munang maminaw na punta sa ikaduhang pagbasa, sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Unsa giingon ni San Pablo, iyang giina ng early Christians, para kaniya nahanaw na ang tanan gawas ni Kristo. So ang tanan para niya mao si Kristo, kay ang kinaadman ang katarong may nagasukad dinha ni Kristo. Mao day na nga kung kitang mga Kristiyanos, mga binunyagan, magkinabuhi ta sa katarong, mangita sa katarong, dili ta mangita sa katarong dinhi sa kalibutan. Ug di po ta magsukad sa katarong unsay gitudlo ka katarong sa kalibutan, kay ang katarong sa kalibutan yo dakong hiwi. Mo nang asa man ta manukad ta sa pagtulun-an ni Kristo. Balik ta ni Kristo, mga igsoon. Ana ta dina maghulma sa katarong sa kinabuhi, mga igsoon. Muna nga maghinaot kita niining ato nga kanunay nga pagsaulog santos nga misa, sa ato kanunay nga pagsimba, mga igsoon. Malig-on unta kita madasi kita ilabi na sa atong mga gipahinumdum karong Dominggoha nga kita diay mao ang asin o kahayag dinhi sa kalibutan, sa katilingban nga atong gipuy-an sama sa atong Ginoong Hesus. Munang dinhi padayon ta sa atong panahon sa kinabuhi, kita nga kanunay nagsimba nakadug ni padayon ta, no? Maningkamot taguta panghinaot nga ang mga tao nga nangita pa sa tinud nga kahayag sa kinabuhi makakaplag unta diini, pinaagi kaninyo, pinaagi kanato nga nagningkamot nga magkinabuhing matinud-anon ngadto sa atong Ginoong Hesus. Panginaot nga kita unta magpanaw isip usa ka katawhan padulong sa Pinoy-anan nga gisaad natong tanan, ang langit sa kinabuhing dayon. Amen.